Samtang sa laing bahin bida, kada kong hisgutanan may gala sa international law. Kining nahitabo mga kagalaan nga pag-raid mahigala sa Amerika dito sa nasod sa Venezuela. Din ilang gikuha mga kagalaan dito ang presidente sa Venezuela og unya apil ang iyang asawa mga sukid tigpaminaw gida sa Amerika kay ni atubang og trial karon. Ato ning hatagag pagtagad mga sukid tigpaminaw kay Nicolas Maduro. Hindi ken no? Nicolas Maduro og ang iyang asawa nga Cecilia Flores. Kini mga apeliduha mahigala daghan man ni sa ato. Celia Flores, mura ba ni mga kay daghan ni mga Flores sa ato Ato bitaw mong kauban sa Bomboradyo sa una, reporters Bomboradyo niya among City Hall beat reporter og unya mo da sa mong gabi nga programa inday ken Bombo Pit Flores. Kuriya tandog mga sukid tigpaminaw daghan ni mga apeliduha kay kini magong Venezuela mga sukid tigpaminaw mga nasod ni sa Latin America nya na influence sa mga higala mga na-under ni kaniadto sa Spain mo na kabantay ka kanang Venezuela ang sinultian na Espanya. Spaniard sa sila mga higala mga sinultian mga Espanyol no ang mga sinultian. Kabantay ka kanang Colombia, Latin America man na, diyan sa South America kanang Colombia, kanang Mexico mga higala North America na mga higalaan but apil na sa Latin America. Ang mga sinultian na mga Espanyol nekin. Unya mga Katoliko kanang naa diha. Ato ni hatagag pagtagad mga sukid tigpaminaw kay ang ilang presidente gidagit mga kagalaan sa kini ang Delta Force sa Amerika maoy lead agency sa ilang operasyon ni adto milabay nga Sabado. Orbida ngilngiga. Ato ni tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw inani kang ngilngig ang US military na-appreciate ko sa execution sa US military ngilngig ayo apan ang pagbuhat ni Trump dako pa na mahigalang questionable. Nasakto ba si Trump ani o di ba? Hisgutanan ni mahigala sa international law. Unsa may implication ani sa international law? Unsa may implication ani sa ICC? Og si Trump may pasultion ilang gikuha mahigala kining presidente sa Venezuela gumikan kay mag-atubang kini og kasong narco-terrorism didto sa US mga sukid tigpaminaw. Gumikan sa pagpalusot og drugas didto mahigala sa Amerika. Dito sa US, United States of America. Mao ni ang ila mga higala nga kaso niining magtiayon mga sukid tigpaminaw. Pero kung ang Venezuela may pasultion miingon si Trump interesado sa oil reserve sa Venezuela. Asa may tinuod ani mga sukid tigpaminaw. Unsa man ang gibuhat mahigalan Trump kalapasan ba ni sa ila mismong konstitusyon or dili? Depende kay ang mga tao mahigalang mo suko ni Trump miingon sayop si Trump nakalapas siya sa balaod sa Amerika. Pero ang mga dapig ni Trump ingon sakto si Trump pareha may gala dunay mga legal basis. January 2 Biyernes na mga kagalaan. Sus murag ipaagi lang ang New Year, buto-buto sa New Year mahigala pagsugat sa bagong tuig. Pagka January 2 mihatag og go signal si US President Donald Trump sa pag-raid mahigala sa Venezuela, particularly ang ilang kapital, kanang kapital sa Venezuela nga country, mao kanang Caracas, Venezuela. Og unya mga alas 11 sa gabi, alas 11 ang timeline, alas 11:46 anang Biyernes local time nihatag og green signal si Trump mahigala. Og pag alas 2 sa kadlawon ni attack ang US military dito sa Venezuela. Mao ni ang mapas Venezuela mga kagalaan kanang iyang silingan kanang Guyana, kanang Colombia, Brazil, nana sila mga countries na sa South America. Kini nga mga nasod pupare-parehan ni sa ato sa Pilipinas nga mga highly influenced by the Spaniards. Kay katong mo nang pinulungan anang Venezuela, Spaniards mga higala, Espanyol ang ilang language Spanish, Portuguese o French. Mo na nagsagol-sagol ang ilag yung pinaka kinini ang official language is Spanish. Kanang Colombia mao man sad na Spanish man sad na mga higala. Unya sa unahan pa sa Latin America kanang Mexico, mga Espanyol lang mga lugar tungod na mga gitawag sa mga Latin American countries. Kana sila gumikan sa culture mahigala sa Latin America, no?
Unya kinini ang kanang mga lugar sa gyud noon. Grabe sang drugs diha, kanang Colombia dai, kanang Mexico, Jesus Ginoo ko. Ha? Grabe sa yung drugs diha. Muna nga kining presidente sa Venezuela kung atong tanawon unsa man kalayo dong kining Amerika og Venezuela, kanang United States of America to anak dito sa unahan. Nya diri sa unahan po na ang Venezuela kung atong matan-aw mga sukid tigpaminaw. Ang ilang president og ang iyang asawa. Imagine na, president ka mga kaigalaan sa usa ka country, sitting president, ikaw maoy commander-in-chief sa armed forces ni anang maong country. Pero ngilngiga gikuha within 30 minutes lang, ngilngiga pagka, kuano Ako, Diyos, kita kami gala sa kanana ang ilang kuan, kay gisulti man atol sa press con, ang detalye mahigala sa pag-attack, grabe ka snappy. Maka-appreciate yun ka sa US military day. Atong i-discuss niya kining pag-attack nila, pagkuha nila ni ining Nicolas Maduro og ingon man mahigala kining sa atong bahinon lang ni para dili kita magkuan kining sa kabahin mahigala sa US military ngilngig gyud ka-appreciate kita nga ngilngiga mo execute, pero sa pikas kabahin kining kabahin ni Trump kining iyang desisyon sakto ba ni udili lahi nang isgutanan, pero ang pag-execute nila ngilngig ayo. Pero kining desisyon ni Trump, nasakto ba si Trump o dili, lalisodon ba na? At ato nga balikan mahigala ni ato mga isgutanan robotaga. Now, daghang mga questions ani, ato lang bahinon. Ang una kining pag-execute gyud sa military sa US, nga inana ang pag-demonstrate nila. Ingon bitaw si Trump day atol sa iyang press con nga stunning display of power sa Amerika. Ngilngiga na ginoon. Maka-appreciate gyud kay pagka ngilngiga. Lingo-lingo gyud ka makakuan. Naka-appreciate man ta itong pagkuha. Ngilngig kining kang style ni Trump day. Katong pagkuha niya Soleimani katong sa Iran. Snappy kay pagkakuha drone attack lang. Katong leader sa Iran mahigala. Kuha. Katong Operation Midnight Hammer. Katong pag-attack mahigala sa US sa mga nuclear laboratory sa Iran. Grabe ka snappy nga attack. Karon sad mahigalang ngilngiga. In less than 30 minutes, nakuha nila mahigalang commander-in-chief, president and commander-in-chief sa armed forces sa Venezuela. Nakuha in less than 30 minutes, ngilngiga pagka-atake. Straight to the point. Grabing coordination sa ilang military ha, ngilngig nga coordination. Murag kakita mo itong, kayong kabaray mo, salida naman yung ani mo tayo. Kanang himuag mga salida sa Hollywood bitaw, na mga inspired by true stories na. Kanadeng Navy SEAL. Kanang Navy SEAL, salida man na. But mauna yung nagkuha mahigala atong Osama Bin Laden, numdomos, Pakistan. Navy SEAL man to. Unya doon na po yung salida mahigala nga Delta Force. Kanang salida Delta Force kung kay inumdom ka kay katumay mong idol na Chuck Norris ke. Mamanay imong idol ke. O na Dan Delta Force. Karon ang gigamit mahigala nga ni attack kang Venezuelan President Nicolas Maduro kining Delta Force. Basta grabiha pag-execute mga sukid di paminaw, maka-appreciate ka yun ang pag-execute sa US military. Inana ka powerful sila. Ato lang gibahin kay appreciate man kita mga kaigalaan sa US military, perting ngilngiga sa ilang pag-execute. But sa pikas bahin kining kan Trump og nasakto ba ning iyaw dili, medyo lalisonon pa ni mga sukid di paminaw. Depende kung asa kanilaban. Kay ngano, doon naman po yung legal basis mahigala ang nasuko ni Trump. Naman sila yung legal basis. Katong dapig ni Trump, napon sila yung legal basis. Ato ni tagag pagtagad mahigala, ba't sa di pa tamo adto kay lain magpasangil. Moingon man mahigala ka ng si Trump ug may pangutanon. Justifiable ang gibuhat kay law enforcement ning amo kay nakasa kinis Maduro nagpayuhot ni drugs dito sa Amerika. Pero ang Venezuela po may pasultion mingon, kanang Amerika, kanang si Trump, interesado na sa mong oil reserve. Kaya kini magong Venezuela, mahigala lupik ang Saudi Arabia ng oil reserve day. Number 1, og imong tanawon sa tibok kalibutan, number 1 ang Venezuela sa oil reserve. Nagkapubre-pubre lang ng maunasod, despite nga na asla mahigala yung oil reserve, tungod sa wa magkadimao, mismanage nga economy, mismanage ang politika. Wala na Pilipinas ba nga, naaman tayo mga resources sa Pilipinas, dato ang Pilipinas. Uy, ang atong natural resources ngilngig ma-mismanage lang mahigala sa atong mga leaders. Kita mo, ugwa ni mo gawas yung flood control project, na kay mahulak ka binilyon man, ikadaghan man ikot ta. Mo ni hitabo dito mahigala sa Venezuela. Dato kining Venezuela, imagine kang oil reserve niya lupig Saudi.
ug tan-aw nimo ang ranking mga sukid tigpaminaw ngilngig kani. 18% sa World Oil Reserve. Na ang mga higala sa kwan. Kining 18% sa Global Oil Reserves gikan kana sa Venezuela. Wala man kini mao ang pagdaan nila day. Unya kinis Maduro gipasangin lang sa nga medyo diktador dito sa ilang nasod. Pero ato na isgutan unya kay lain-lain magpasangil ug si Trump may pasultion agi dakop na mo kay drugs ng iyang kaso. Unya kay doon na naman sa problema daan kay kanang Caribbean Sea mga higala. Ato gud tan-awon ang mapa gikan sa US dominance tanaw gud ang US o kinini ang Venezuela. Tama, United States of America o ang Venezuela mo ni kining gibutangan og puwa mga sukid tigpaminaw nga color, no? Mo travel na og mga 6 hours, 6 to 7 hours ana ang travel time via plane gikan sa United States of America padong sa Venezuela. O kinini ang malusot-lusot na diha mo bitan naa diha ang kinini ang USS Gerald Ford. Gibutang diha kaning aircraft carrier. Gilingig kining mga aircraft carrier ning Amerika giplastada man laday sa di sa Persian Gulf, di may galas Caribbean Sea. Nana sa gibutang na kanang USS Gerald Ford, presidente na sa Amerika sa una nga gihimo nila mahigala karong ngan sa ilang barko day nga igugubat. Naa diha giparking anang Caribbean Sea. Unya mao na mahigalay nag checkpoint din sa mga drugs nga ipalusot gikan sa Venezuela padong sa Amerika. Unya gipasingilan ni Trump nga kining mga si Venezuelan President Maduro mao ni ang nagpalusot og drugs sa Amerika mo nang dakpuno ni doon na ni kaso sa US mga sukid tigpaminaw mo na ang kining among gihimo law enforcement ni kay daghay nga daot di sa Amerika gumikan ining kalaki ni kini ang Venezuelan President Nicolas Maduro apil ni niyang asawa nga si Celia Flores pero mo lagi na mo na pasangil ni Trump pero taga Venezuela sa ningon si Trump gusto niyang ilugon among nasod. Gusto niyang kontrolahon among nasod. Gusto niyang semo padagan sa among nasod. Kay interesado siya sa among oil reserve. Kay number 1 sa kalibutan mahigala. Kining Venezuela sa oil reserve. Straight to the point. Manang bawas-bawas ron og mga katarungan. But before tamo adto na mga katarungan alita sa execution sa, no? Pertingil ngiga ka-appreciate gyud ka kay sa the way bitaw nga pag-execute sa US military. Ang time bitaw kanang bitaw tan-aw kag salida ba sa Hollywood na may mga salida na nga kanang inspired by true story. Katong Captain Phillips kita kanay. Captain Phillips ni kapitan sa barko mga sugid tigpaminaw nga gidagit sa mga pirata ba des dagat. Pero pagkuha sa US military anang Captain Phillips, grabe ang coordination. Pero kadto Hollywood dutong salidaha Pero tinuod na ang storya. Tinuod na true story na ang pagkuha pakita sa Hollywood mahigala, pag movie na, giunsa ang pagkuha. Pati ka, snappy yun kayo, ang coordination ba? Kanisag ngilngig kay coordination sa US military, mga sugid tigpaminaw. Kalingo-lingo kayo. Kanabang, wala bitaw na ground commander dahil nga, ngilngig kay pag-execute niya si Trump dito para sa White House. Nagtanaw ra mahigala sa Murag TV ba? Inana, pag-attack dito, kita mo na nakangilngig dito sa kahigh-tech tayo kitungol sa mga drone, na Murag CCTV lang ba? Si Trump to nito ng tanaw mga sukid tigpaminaw isip Commander-in-Chief sa United States of America. Narakaso sa karom din tanaw lang ka unsay attack dito, no? Kay ikaw may Commander-in-Chief, pwede makakaman nga abort. I-abort ang mission or dili. So ang mission, kuhaon mahigala ang presidente nga si Nicolas Maduro, dili pat yun, kuhaon lang. To capture Nicolas Maduro. So ang pag-execute mahigala ang special unit sa ilang military, ang Delta Force, mo'y lead agency, uban sa Air Force, o niapod mga higalay, pag-attack coordinated kayo, apil pod ang Navy, nga naka-standby pod mahigala sa Caribbean area. Straight to the point. First thing yung ngigaw Ang pagkuha, kung makikita mo, gihimuan magsalida tong pagkuha ni Osama Bin Laden, ang nagkuha ato Navy SEAL sa today. Perti ka snappy sa ng execution. Navy SEAL to ang nagkuha. Kani Delta Force ni. So ang Delta Force nga maoy gib tahasan pagkuha dito Miguel perting ngilngiga sa coordination mga sugid tigpaminaw. Ang command bam kay kon kabag kinsa kay ground commander ay di man pud na isulti sa ground commander ngilngiga appreciate ko. Nag-appreciate ko sa ilang ground commander. Kay ang coordination magikan sa Navy indekin. Navy, Air Force, Delta Force.
nga maoy ilang mga special unit nga maoy mokuha gyud didto mahigala ni Maduro. Ang nahitabo mga sukid ti paminaw ni anang Biyernes. Kamo na wa right 30 minutes kuha na day. Grabihan pagka-execute Ni anang Biyernes, February 2, alas 11 sa gabi na mihatag og green light signal si Donald Trump mga higala sa ilang misyon. Kini siya nga misyon dugay-dugay na ni nga gitun-an. Actually, naama na mga CIA diha. Ang ila ba inday ba dili ba ito nga giran dugay-dugay usap pa nakuha. Ang ila dugay ang study kay 4 months mang study ani. 4 months study pag execute wa ray 30 minutes perting grabiha. Ngilngiga gyud mga sukid ti paminaw. Ang coordination na gyud ka-appreciate sa coordination ngilngig ay gyud. Pag attack mahigala sa Air Force, naka-standby ang Navy, attack ang Delta Force, kuha nila dayon pag human gidada yon mahigala within in less than 30 minutes dito na mahigala sa aircraft carrier ang presidente sa Venezuela. Pagkahuman, wa na. After 30 minutes ay, wa na. 4:20 god. Kana alas 2 gikuha, no? Alas 2 ang attack. Mga 4:30. 2 hours and a half, wa na. Nakagawas na sa Venezuela airspace ang ilang presidente. O sa Baguio pa, nigawas na sa Philippine Area of Responsibility. O Baguio pa ni, wa na. Nigawas na sa PAR. Nigawas na sa Venezuela Area of Responsibility. Perting pagkangilngiga. In less than 30 minutes ago ko kaingon nga ngilngigang US o may mulihok na ang ilang armed forces wa gi question, no? Perting ngilngiga gyud. Kay kadto bitong ato magkumpara lang to sa Marawi katong mauti day. Jesus Ginoo ko ni abot man tong mga 5 kabuwan gyud mga sukitig paminaw. Ang problema dako pa to nig-attack sa Air Force murag kisa may ground commander atong kuana medyo dili kayo tungod po siguro sa mga equipment. Kay nagtira sa Air Force, ang naigo, ang atong mga kauban na po sundao sa ubos. Ato lang ng agi kataw-kataw ha, pero sakit ba yung paminahon dahil nga na mga friendly fires pa. Naigo sa friendly fires. Ang sama ng friendly. Nganlag friendly fires kay ang nag-igo. Ang gobyerno ra nga bala dito mahigala sa taas. Ang naigo, gobyerno rasad nga mga trupa, Jesus, Ginoo ko. Pato kaingon kapag kalawsi na balang. Pero ngilngiga sa US military. Imagine ka, og atong tanawan sa bayan to ha, ang chronology of event. Mga giistadihan na sa CIA nila, grabe day ang ilang pag-study day. Nakita na nila daan asa dapit tanan magong mga equipment sa nila, drone. Manakabantay kan Trump atong pagkakuan nga dunay before pagdagan niya presidente nga about ato bitawon kuan day nga kada na ang Iran ba to nga leader nga ingon ako kay about magkakasa ka. Karon dayon kay ako kang sindan sa imong balayhan niya naka din napita eh. Kuyaw ni Amerika gimo kontraho ni mga sugid di may bawaan kagkuan. Kay ang ilagong monitor ni kanang Maduro, Nicolas Maduro, astang inigkaon ni Maduro kay bawas asa dapit. Kuyawang wala ilngiga day no. Monitor niya mo lakaw Maduro gikan sa Picas area padong sa Picas ibawaan nila. Grabe nga lang monitoring murag naka GPS kuan day. Murag gipapiltan og kuan ba? GPS nga ma-track nila kahain dapit. Muna pag-execute naghimo pagud sila mga kaigalan unsay kada bitawng ilang sa Amerika White House man ang pinianan sa presidente sa ato Malacañang man sa ila dito mahigala kanang presidential compound nila. Naghimo sila building indekin nga parihag yung porma aron nga ilang i-simulate ang ilang operation. So gipraktisan gid nila, gi-training yun. Nga inignaog mahigala inig-drop sa atong Delta Force. Gipasakay sa Chinook helicopter, i-drop dito sa atop. Pag-drop sa atop, pag-attack mahigala, ilag yung gi-simulate. So naghimo sa building, nga parihag po sa building, nga gipuy-an ni Maduro. Inana ka grabe ang ilang gihimo sad. Ngilngig kayo, Chinook helicopter o kining Black Hawk helicopter. Kini nga mga klase sa helicopters, mga sukitig paminaw, maka-attack ni o gabiing dako, zero visibility, pwede ni. Grabe man ang night vision inaning klase. Unya kanang Delta Force, train sila o gabi ang mga pilot sa daan mahigala, train sila gabiing dako. Kaya nahitabo ani coordinated man. Pag alas 2 gud ha, 11:46 sa Biyernes. Pag ingon ni Trump, go. Hatag si Trump og green light signal. Alas 2:01 yun, attack. Pag
pag-attack mahigala gipawong ang suga, murag off lang ang suga sa Venezuela. Gipawong ang suga, gi-signal jam mahigala. Nangapawong tanan computer si Dre. Ratol ang ilang forces, wa naman usaman ang inyong mga defense system, guba tanan. Nag-brown out ang ilang radar di na mo detect kay na gi-signal jam. Naaman sila mahigalay ilang aircraft dito nga kuyawa sa Amerika day no. Labang ilang aircraft ka na signal ka mo. Kamantay mo say na may naato sa dosahay. Kana mo ari bitang presidente la sinulog panalitan tingala kadto signal di man ta ka-send. Nga naman for security reason na ang presidente karon na apitalan kabantay mo ang presidente sa may Abiliana. Kamong na sa Abiliana maglisod mog send signal. Inana ang ilang gibuhat. As early as August ang CIA indayken quietly padaan na nito og mga small unit lang sa Venezuela nga ang goal nila extraordinary insight lang sa mga movements ni Maduro. Matod pa sa usa ka tawo nga nahibaw ining maong insidente gitun-an nagmaayo. So, limang kapag 2 o'clock ang coordination ba day? Mura bitaw na ay kabantay kay dayken kana bitawng snappy bitaw kayo nga okay lights, camera, action, okay pak mo dito dayon. Pag ingon okay pawong ang suga, mura lagi pislit mahigala pawong ang suga dito sa Venezuela. Paghuman signal jam paghuman attack. Grabing pagkakuana ang 150 fighter jets dadaghana sa dayo 150 fighter jets mo ini attack dito sa mga ilang mga Air Force bases dito. Pag-attack sa Air Force bases, ratol tanan ilang mga armed forces nga inay mo retaliate hantod wa nila mabantay nga sige attack ang Air Force of 150 fighter jets, ang Chinook helicopters ug ang Black Hawk didto na nitugpas atop mga higala ni Maduro. Awa na, kuha coordinated kayo mga sugtig paminaw, paspas kayo ang coordination, awa la in less than 30 minutes kuha ang presidente Miguel Venezuela perting ngilngiga. Straight to the point. Atong tan-awon ang dugang detalye ha karon taon mga sugtig paminaw pero anong taigong oras atong ipadayon unya mahigala grabihas detalye kay ingon ligag pagkangilngigang military mahigala nga may capability sa US no. Lingo-lingo kayo. Pero mo lagi na kanang nga klase sa gahom gamiton po ni tinarong. Ti kagamhanan gyud sa tibuok kalibutan mga sukitig paminaw. Pero kining kang Trump nga gihimo lalaysonon pa ni mga sukitig paminaw. Dunay pros and cons ani. Akong i-discuss ang mga balaod para sa mudapig ni Trump o katong sa di mudapig ni Trump. Unya na lang ang padayon.